Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. So, mayong buntag mga kaigsuunan diha sa kahanginan ug mga naminaw diha tan-aw karon sa live sa FB, no, sa tibuok chapter sa Catholic Faith Defense o sa tanang mga kaigsuunan nato nga Seventh-day Adventist nga nagtan-aw usab sa ilang FB live. So, sugdan nato ang itong friendly debate pinagi sa pag-ampo. Akong hangiuon ang atong igsuon nga sa positive side nga si Dan Maasin sa Seventh-day Adventist sa pag-ampo. Tapos unya sa closing break. Oy. Isin sa nako diri di ang rules. Murag wala diri na ma-send ang rules da, no? Ngana magampo sa ta. Sige. Magampo sa ta. No. Oh, so ikaw ang opening prayer, bro Dan Maasin. Tapos unya sa closing prayer ang atong negative side si bro Danny. Ako mo yung affirmative. Lagi positive. So first set ikaw man, so ikaw hangyo. First set na to ako mo ay negative, pero okay ra bisag ako mo bukas sa pag-ampo. Sige. Oh, pero, ay sorry. Negative din kasi. pero Okay. mix lang ni Hiligaynon og Cebuano, di ko kayo kasugakon mag-ampo og Cebuano. Okay, may problema. Sige mga kahigalaan og mga kaigsuonan nga naminaw sa karon og nagtutok sa atoang kuan, mga tagtabang sa atong Ginoo, magampo kita. O Dios nga halangdon namo nga Ginoo og ikaw makagagahom sa tanan, nagtuo kami Ginoo nga naa kanimo ang bug-os nga kaalam og ihibalo og inihigayon kami Ginoong Dios ubos sa among tagsa kagalingon diha kanimo og nagapangayo og pagiya pagtoy-toy o Dios ilabi na gyud sa mahitabo karon nga Bible discussion nga ang katuyuan Ginoo mao ang discovery sa kamatuoran nga gusto nimo mahibaw-an namo sa karon nga higayon. Hinaut unta Ginoong Dios nga ang kahapsay sa maong diskusyon magluntad sa maong pag-istoryahanay namo sa karon tali sa Roman Catholic Church o giyahit anang maniminaw buksi among tagsa katagipusog panghuna-huna nga kami Ginoo malamdagan sa kamatuoran o ang balaan nga espiritu mo'y magatabang kanamo sa pag hatag kalinaw niining tanan kung asa man kami nakahatag sa imo og kasubo Ginoo pasayloa kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige. Okay, so daghang salamat igsuon nga Brother Dan sa Seventh-day Adventist. So karon magsugod kita sa proper sa atong friendly debate, no? Ang una nga tema bago nato istoryahan ang rules. So first set sa atong debate, pamatuan sa Roman Catholic Church. Domingo ang adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia. Okay? So positive diha ang Catholic Church na si brother sa CFD na si Brother Danny Payot bukon kana sa atong sa iyang kalantugi nga si Brother Dan Maasin sa Seventh-day Adventist. So ari kita sa rules, no? Rules and regulation. Number 1, mo kini ang ilang gisabutan. Gamiton bisan unsa nga Biblia or basi unsa ka translation version sa Biblia. Dili mukawa sa tema. Tigo sa gipirmahan. Badlungon sa moderator ang mukawas sa tema. Noted? Ang dili mo patuo sa moderator ishipon nga tilde. Isip ang moderator may bias. Sila ron tulong. Kani may magdebate. Kani Dili ta moderator. bias moderator ko dire. Ipang upoy. Kaya maulang ta. Fair fight. Kalima, gidili ang paglitok sa mga masakit nga pulong or gitawag kini og trash talks or trash words. Gidili ang pag-insulto o personal attack sa masig magkalantugi. Ang dili makatubag sa pangutana
sa tulo ka higayon isipon nga pilde. Ang pangutana sa ikawalo, ang pangutana ihaom sa tima sa gipamahayag. Ikasiyam, dili obligado nga mutubag sa pangutana ang mga debaters kung kini gawas sa tema ug wala sa gipamahayag. Ikalapulo, categorical question must be answered categorically apan hatagan og 30 segundos to explain or clarify his answer. So klaro ka na mga kaigsunan, no, sa mga naminaw diha nga mga kaigsunan nato. So dili na ta magpadugay-dugay, no? So 10 minutes tama bro Danny? 10 minutes ang inyong presentation. Nasa roll siya ta. Wala man nakasulti god. Wala na ko mapasa sa imo ha. Murag wala kay sa ha, murag wala yata pero ikuha na lang kay total murag wala bro. Lihog lang mute sa ato ang mga audience nga nag-join sa voice call karon. So 10 minutes bro no? Tama. Kajot 10 lang minutes ang presentation. 10 minutes ang naaguro sa examination. Nasa imuhang kuan sir, nasa imuhang roles aw nasa imuhang GPM man ako nimo wala na nimo na dawat. Hindi mo kadali. Check na ko. Okay, tama din. Sorry. First affirmative stand for 20 minutes. Presentation, first affirmative stand, 20 minutes. So taas-taas ni. Cross-examination by negative to affirmative, 15 minutes. First negative response, 20 minutes. Cross-examination, affirmative to negative, 15 minutes. Rebuttal, affirmative. Rebuttal, 10 minutes. Kung walay objection ng rebuttal, ha? Negative rebuttal, 10 minutes. Wala gapoy objection eh. Part 3, conclusion, affirmative side, 5 minutes. And negative side, 5 minutes. So, okay. So, atong ihatag ang higayon para makapresent or makapamahayag ang side sa Catholic Faith Defenders. Si Brother Danny. Brother Danny, aduna kay 20 minutos na magpamahayag. Go ahead, bro, Danny. Maraming salamat mga kaigsunan. Kajot lang Mr. Moderator. Nahagyo lang ko sa nag-join sa nining voice call karon nga paki-off lang sa inyong camera para nga dili mag-stand na mo mute ra ko nya ang kuan. Murag si Bro DC Kugtas murag siya mo isaba da. Saba. Okay, Pindot magyud og mag-hapsalita ba? Mute sa mga microphone ha. Palihog kog mute kay magsugod na ang atong debate. So, Brother Dan sa CFD, palihog ko og kining sa presentation nimo. Okay, magsugod na bro. Okay, may buntag sa tanan mga kaigsunan, ilabi na gayo sa ato ang mga talahuron nga moderator Brad Roland Pards ug ingon man usab sa akong talahuron og pinangga nga kaatbang si Brad Dan Maasin ug ingon man usab sa ato ang nag-monitor karon sa ato ang debate karon si Brad Rasha Vista Danayan ug ingon man usab sa tanan nga mga kaigsuonan nato karon nga nagsunod niining maong diskusyon sa tanan nga mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko ilabi na gayud sa hotong sa Seventh-day Adventist o sa tanan nga mga nagsunod karon sa makausapa maayong buntag kaninyong tanan. Sumala sa tema nga among nasabutan ni igsuong Dan Maasin, pamatud-an nga ang Domingo mao ang adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia. Mao na ang tema nga amo ang nasabutan sa igsuon nga si Brad Dan Maasin. Apan sa dili pa nato pamatud-an ang maong
tema ato sa nga ipasabot sa ato ang mga kaigsuonan nga mga naminaw karon, ilabi na gayud sa mga dili Katoliko, sa mga SDA, kay ang ato ang mga kaigsuonan kasagaran sa ilahang mga pangutana, ilabi na gayud maghisgot o adlang igpapahulay. Sila moingon nga asa mabasa sa Biblia nga nagsugo si Ginoong Hesukristo nga balaanon o mamahulay ang mga Kristiyanos og Domingo. Ana atong pagahimutan karong adlaw, karong buntag mga kaigsuonan. Ang pulong manggod mga kaigsuonan nga Sabat, equivocal terms man kana mga kaigsuonan. Meaning duha ka buok ang kahulugan. Dunay 70 Sabat alang sa mga Hudyo. Wala tay lalis na anang maong argumento mga kaigsuonan. Ug doon na po'y Sabat alang sa mga Kristiyanos nga mao ang adlang Domingo. Una nga ato nang tukion karong hapuna kay mao man gyud ni ang lantugi napadayon hangtod karon bisan pa man sa mga inila gani nato nga mga kaubanan nga mga Catholic faith defender hangtod karon ilabi na kining sa ubos na hutong sa mga Catholic faith defender kay ang Catholic faith defender basin nagtuo ang tanang mga kaigsuonan nga puro mga banggitan dili akong ipahibalo nga ako bag-o lang ko nga nahimong CFD dili ko ingon nga kana yung inila kun dili bag-o paron kong nagsugod apan bisan pag unsa ta ka bag-o bisan unsa ka gamay ang ato ang kahibalo apan ato kining ipaambit ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kining atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist atong ipasabot nga wala tay supak ni anang Seventh-day Sabbath. Tinuod na siya mga kaigsuonan kong mga Sabadista ilbi na gyud sa akong pinangga nga katba nga si Brad Dan Maasin. Apan iya kana sa mga Hudyo. Naana nato mabasa sa listahan sa mga pulong. Adlang igpapahulay. Ikapitong adlaw sa simana, Sabado sa mga Hudyo. Didili ang pagtrabaho niining maong adlaw. Magsugod kini sa pagsalop sa adlawng Biyernes o matapos usab kini sa pagsalop sa adlawng Sabado. Kini atong mga kaigsuonan nga naa sa hutong sa Seventh-day Adventist moingon kasagaran sa ako ang na-experience diya sa mga sharing sa Facebook nga sila moingon nga ang mga Hudyo nabahin kuno sa duha ka pundok. Dunay mga Hudyo nga mituo ni Ginoong Hesukristo ug dunay 15 minutos. ug dunay Hudyo nga wala motuo ni Ginoong Hesukristo. Kinsa man kining mga Hudyo nga mituo ni Ginoong Hesukristo? Ang mga Kristiyanos. Sama pananglitan sa mga apostolis sa sinudanan nagbantay sila sa ikapitong adlaw sa simana. Apan human nabanhaw si Ginoong Hesukristo, Domingo na ang ilang adlawng ipapahulay o Sabat o adlaw sa pagsimba. Wala na sila nagtuman sumala sa balaod sa adlawng ipapahulay nga bawal magtrabaho. Kay mismo si Ginoong Hesukristo nagtrabaho man sa maong adlawng igpapahulay. O kinsa man kining mga Hudyo nga wala motuo ni Ginoong Hesukristo. Kadtong mga Hudyo sama sa mga Parisyo nga katong istrikto sa balaod sa adlawng igpapahulay. Ang mga Judaismo kung ang mga SDA sila motingon nga mo-claim sila nga sila mga Kristiyanos, sila ay Kristiyanos nga medyo inunta nawala sa pagsit
kay nagbantay man sila sa ikapitong adlaw sa semana nga alang sa mga Hudyo. Di nita sa ato ang pagkamatuod mga kaigsuonan. Sumala sa mga pangutana kasagaran sa atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist. Mabasa ba sa Biblia nga ang mga Kristiyanos na mahulay sa adlang Domingo? Mabasa kayo mga kaigsuonan. Kung atong basahon diha sa San Mateo Kapitulo 28, versikulo 1, atong basahon ang maong libro, ang maong teksto, San Mateo 28:1, ato sa pakleon ang maong Biblia. Niya ang atong mabasa, kining ang bag-ong kasabutan, ang maayong balita Biblia. San Mateo Kapitulo 28, versikulo 1. Tapos sa adlawng igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Diretso ta sa 9, unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Kini mga kaigsuonan, nahitabo ni unang adlaw sa semana kun Domingo. Klaro kayo mga kaigsuonan nga silang Maria Magdalena ug laing Maria ug sa ang tanang mga Kristiyanos misimba kang Ginoong Hesukristo sa adlang Domingo. Nabasa nato mga kaigsuonan nga dunay mabasa nato nga ang mga Kristiyanos misimba og adlang Domingo. Apan ang ato ang mga kaigsuonan mangutana, mabasa ba sa maong teksto San Mateo 28:1 nga ang Domingo o unang adlaw sa semana Sabat o adlawng igpapahulay? Mabasa gyapon mga kaigsuonan. Kung atong basahon ang Biblia nga Young's Literal Translation diha sa San Mateo 28 versikulo 1. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. And on the eve of the Sabbath, at the dawn, toward the first of the Sabbaths, came Mary Magdalene and other Mary to see the sepulchre. Klaro kayo mga kaigsuonan nga duha ka Sabat ang gihisgutan sa maong teksto. San Mateo Kapitulo 28, versikulo 1 sa Young's Literal Translation. Una nga gihisgutan, Seventh-day Sabbath. Katong akong giingon nga iya sa mga Hudyo. O ang ikaduhang Sabat nga gihisgutan, mao katong Sabat sa mga Kristiyanos. Unang adlaw sa semana kun Domingo. Atong basahon usab ang sumala naman na sa among balaod nga pwede mo gamit og bisan unsang version sa Biblia. Atong basahon ang contemporary ako sa paklion na. Kini ako ang gibasa mga kaigsuonan. Gikan ni sa Biblia pero ako lang ning gipapotocopy kay kining inyong ubos nga igsuon wala man ni ika palit og mga Biblia kay pobre man ni inyong igsuon mo na nga nanghulam lang ko og mga kuan sa Biblia og akong gipapotocopy. Paano ni magpasabot nga dili ni pila bro? Okay sa ako sa ang paklion na kay okay 9 minutes pa taas pa. Ulat sa ako sa paklion kay murag nawala man tong ako ang kuan. Ako sa ang pangitao na ug asa na to na kuan kay ako na tong giandam na balid manggod sa hangin. Paabol na sa mo kadyo ta kay ako sa paklion ang maong ito. Kaya nawala napakli man napalid sa hangin.
Mga nakakita na. New Testament Contemporary English Version. Diha sa Acts chapter 20 verse 7. Nagkanayon. On the first day of the week, we meet to worship and to break bread together. Klaro kayo mga kaigsuunan nga sa unang adlaw sa semana, ang mga Kristiyanos nagsimba sa adlang Domingo. Busa, nabasa na to o napamatud-an na to, sumala sa tema nga amo ang gikasabutan sa atong igsuon nga si Brad Dan Maasin. Og mogamit ta og Greek Bible, apan wala man ko anang Greek Bible, pero kung atong basahon diha sa San Mateo 28:1, babasa nato diha nga duha ka Sabat ang gihisgutan. Dunay mabasa nato nga oksis sabaton o miyan sabaton. Busa klaro kayo mga kaigsuunan nga duha gayud ka Sabat ang gihisgutan sa San Mateo 28:1. Sabat sa mga Hudyo, 7th day of the week, o Sabat sa mga Kristiyanos nga first day of the week kung Domingo. Kung maghisgot gani ta og pulong nga Kristiyanos, ang buot ipasabot sa pulong Kristiyanos, a person who believes and accept the teaching of Jesus Christ. Katong mga Kristohanon, mga Kristiyanos, mahudiyo man ka o mahintil, basta mituo o mitawat ka ni Ginoong Hesukristo, ikaw matawag ng mga Kristiyanos. Ang pagka-Kristiyanos, mga kaigsuunan, wala ka na magbase sa nationality o sa dugo ni Ginoong Hesukristo o sa mga apostolis. Kung dili ang pagka-Kristiyanos, nagbase ka na sa pagtulunan nga ditudlo ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga apostolis. Busa mga kaigsuunan, sigon sa teksto nga ato ang gigamit mga kaigsuunan, doon naman tayo na prove nga doon na gyoy mabasa nato nga ang mga Kristohanon, ang mga Kristiyanos atol sa unang adlaw sa Domingo, sa unang adlaw sa Domingo, misimba gayud sila. Ug mao man itima nga among gikasabutan nga pamatud-an nga Domingo ang Domingo ang adlaw igpahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Muna nga klaro nga doon na yoy basihan ang kitang mga Katoliko nga nung Domingo ang ato ang adlaw igpahulay kay ang mga unang Kristiyanos, ang mga apostolis, mga disipulo, ang mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo nagsimba naman sa adlaw Domingo. Kung sayo kami mga Kristohano, ang mga Kristiyanos nga Katoliko nga namahulay mi og adlaw Domingo o unang adlaw sa semana, dili kami maoy unang nasayo kung dili ang mga apostolis. Kay igo lang ming nagsunod sa mga apostolis. Apan mga kaigsuunan kung ang mga Seventh-day Adventist, kung sayo pa ang pagsimba sa unang adlaw sa semana kung Domingo, ngano man nga sa dihang ang mga Kristiyanos may simba ni Ginoong Hesus sa adlaw Domingo, sumala sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 kama ngadto sa 9, mingon man si Ginoong Hesukristo, mainyo ang kalinaw. Buot ipasabot nga di pa nalanginan ni Ginoong Hesukristo ang mga Kristiyanos nga isimba kanya sa adlaw Domingo. Kung sayo to, kung dili pa tumao, dapat badlungon unta ni Ginoong Hesukristo ang mga Kristiyanos, moingon siya nga, ayaw ko ninyo simbaha karon mga kaigso, ayaw ko ninyo simbaha karon kay Domingo ron, unang adlaw sa semana ron, kung dili sa Sabadora o sa ikapitong adlaw sa semana ra ko ninyo simbaha. Apan dili man maoy sulti ni Ginoong Hesukristo, miingon man siya inoon sa iyang pagsulti, mainyo ang kalinaw. Akong balikon ang pulong Sabado
gikan kana sa Spanish o kinat sila nga pinulungan nga nagkahugan og adlaw igpapahuway. Sa akong giingon sa unahan nga ang pulong Sabat equivocal terms. Nagpasabot nga duha ka buok ang kahulugan. Busa sigon sa teksto nga ako ang gigamit, dili lang kamo gamit og daghan pang mga teksto kay aron nga focus dito sa teksto nga atong gigamit, kana lang ako ang gamiton nga teksto mga kaigsuonan. Apan kining ako ang gipamahayag mabasa man din nato sa Biblia sigon sa tema nga among gipamatud-an, mabasa man din nato nga ang mga Kristiyanos misimba sa unang adlaw sa semana. Kining ako ang kamatuoran nga gipabarog karon mga kaigsuonan, mga kaigsuonan, mapukan lang kining maong kamatuoran kung ang atong pinangga nga kaatbang nga si Brad Dan Maasin makahatag siya og teksto o makapresentar siya og teksto sa Biblia nga ang mga Kristiyanos nag-ingon, on the 7th day of the week we meet to worship and to break bread together. Apan kung wala gani siya ikatudlo ikapresentar nga teksto, apan subo palandungon nga Last 2 minutes. wala niya mapukan king o matuuran Last 2 minutes. mga kaigsuonan. Dinhi lang ako kutob sa makausap pa, maimbungkag kaninyong tanan. Daghang salamat. Napakay 2 ka minuto bro. Dili na nimo na daginuton. Sakto na bro. Okay. So ni-wave naman ang atong first presenter no nga si sa CFD na si Brad Danny. So karon ari na pud kita sa 15 minutes cross examination no. So ang katungdanan karon sa atong igsuon nga si Brad Dan sa 70 Adventist gub-on niya. Cross Dili, examination mga pa. tanap ako, di pa ko muguba. Cross examine pa. No, gub-on niya ang kuan ang ni. Cross examine pa. So Brad Dan 15 minutos. Go ahead. Okay, so daghang salamat Mr. Moderator og sa namahayag no nga akong kaatbang. Now, ang imong tema Brad Danny, mag-ingon din pamatud-an nga ang adlaw igpapahulay. Pamatud-an nga ang Domingo ang adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia. Now, sa imong pagkahibaw Brad Danny, kanus nahimong adlaw igpapahulay ang Domingo? Objection Mr. Moderator. Ang tema nga akong gipamatud-an, pamatud-an ako nga Domingo ang adlaw ipapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano. Mo ang tema. Usba daw putol-putol ka bro, naka-stop time ta ha. Usba daw bro. Isa ako? Di Ako mo, sir. si Brad Danny. Okay. Usba yung objection nimo sa to? Akong objection, sumalat sa tema nga akong pamatud-an nga Domingo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos o adlaw sa pagsimba. Wala ako nagpamatuod nga kanus dibalhin o sumala sa punto sa iyong pangutana, kanus dibalhin ang nga Domingo ang adlaw igpapahulay. So Pero, Mr. Moderator, ang pangutaan. Sige, Mr. Moderator. dali sa naruhon sa nato ang inyang first topic no, pamatud-an sa Roman Catholic Church. Domingo ang adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia. So diha lang mo pagpunto sa inyong pangutana, unya na nang sa second set mahitungod sa Sabado. So focus mo sa Domingo nga ang kaning Domingo mao gyud ni ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano hilabi na sa mga Katoliko. So diha mo focus sa question no, kay sa akong tan-aw wala man siya mulapas. So palihog ko kuan sa imong pangutana Bro Dan. Okay. Nga
clarify na lang, no? Oh, So sige, Osbo, ayun. Osbo na ko, Mr. Moderator, ang iyang topic magod, ang Domingo mao ang adlaw ang igpapahulay. Wa ko nangutanag laing Yes. adlaw. Wa ko nangutanag laing Yes. adlaw. Kay ang akong Oh. ipangutana sa iya, kay iyang stand Domingo adlaw ang igpapahulay. Busa ang akong pangutana, kanus aman kay naaman sa iyang stand nga sa iyang gisulti ganiha nga ang 7th day Sabbath wala siya isupak kay iya na sa mga Hudyo. Busa nangutana ko kung ang iyang gibarugan nga Domingo adlaw igpapahulay kanus ani nahimong adlaw igpapahulay ang Domingo. So sulod gyapon siya sa tema kay mao man ang tema. Okay. So, igo gyapon siya sa tema, bro Dan, no? Kay nangutana siya kanus nahimong Domingo. So palihog ko pagtubag ana. Okay, daghang salamat sa nindot ug yanong pangutana sa tong kaadbang Bradan Maasin. Niya akong tubag, sumala sa imong pangutana, kanus nagsugod nga Domingo ang adlaw igpapahulay. Nagsugod kini sa panahon sa mga Kristiyanos. Mao na akong yanong tubag. Okay. So matutuning mo sa panahon sa mga Kristiyanos. Okay lang. Next question. Kinsa may naghimo sa Domingo nga mahimo siyang adlaw igpapahulay? Okay. Daghang salamat sa nindot ug yanong usab nga pangutana sa atong igsoon. Kinsa ang nagsugo o naghimo nga Domingo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos? Buino mga kaigsunan, kung atong basahon diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, ang sugo sa atong Ginoo, miingon atong Ginoo, remember the Sabbath day and keep it holy. Wala man moingon ang atong Ginoo nga remember the 7th day of the week and keep it holy. Sama sa atong giingon kaganiya sa atong deliberation, ang pulong Sabbath equivocal term. Meaning, duha ka buok kahulugan. 7th day Sabbath para sa mga Hudyo o first day Sabbath sa mga Kristiyanos. So wala sa Great Bible na atong gi-presenter, duha ka buok Sabbath. Opsi Sabaton nga gikan sa Grego, sa Greek o mian Sabaton. Kanang opsi Sabaton mo na sa mga Hudyo 7th day of the week. Time. Sabbath Time sa pagtubag. Okay. So daghang salamat Mr. Moderator. At least mayo ni. Gigamit nimo sa imong pagtubag ang Exodus 20 bersikulo 8 hangtod sa 9. Matud nimo wala diha gisulti nga 7th day ikapitong adlaw sa semana. Unya kung akong mabasa nga kanang Exodus 20 bersikulo 8 hangtod sa 11 na gisulti Excuse me mga debaters. Excuse me Ayo sa pagkuan o kondisyon, cross-examination sa ta-focus, no? Kunya na siya ikuan kay mubali mulabay naman pug kag pangutana siya ha. So diri sa ta sa cross-examination sa ta, kunya na ng kondisyones. Okay? Pwede na ihatod na to sa rebuttal. Wala na may question Brad sa kuan Brad. Sir sa rebuttal. So at least pwede ang question ako pwede na ko i-address as challenge or showdown. Kung mudawat ka sa challenge, wala man nagisabutan. Mr. Bro Danny, mudawat ka sa challenge? Unsa yan challenge? Akong challenge Wala pa, mo challenge pa siya. So, wala man tayo gisabutan sa tong rules nga natay challenge, no? Wala man na ninyo. So, diri sa ta sa cross examination. So, labay kag pangutana kay siya pud mutubag sa imong pangutana. Okay, Mr. Moderator, Okay. sa challenge ang pangutana no, either pwede na siya og clarification or either challenge showdown mao man Okay, so basic sa mga clarification pangutana lang. gyud. Oo. Atong klarohon clarification lang na ha, dili na siya ingon nga challenge nga unsa. So, kay wala man na gisabutan ninyo, gusto lang ko mahimong fair dire. So wala isabot ang challenge no, wala sa rules. Pero itugot na to basta intention na is clarification lang. Klaro? Okay. Sige, Okay, so nakay 30 seconds nga remaining sa imong question na. Go ahead. Sige. Ang akong pangutana kay matud man nimo diha lagi sa Exodo 28, wala dili nato diha mabasa nga ikapitong adlaw sa semana. Unya tinuod ba na o wala lang ka kabasa? Diya akong tubag sa nindot nga pangutana. Tinuod nga wala yung ingon sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nga remember the 7th day of the week and keep it holy. Kung dili remember the Sabbath day and keep it holy. Kanang pulong Sabado wala ka na nagkahulugan og 7th day of the week. Kung dili nagkahulugan ka na og to rest. O mo na siya ang kahulugan. Dili kay 7th day of the week. Wala ako
Okay. So dili sa imong pagkahibalo dili diha mabasa sa Exodo 20 bersikulo 8 hangtod 11 ang ikapitong adlaw sa semana. Diya ang akong tubag ang nasulat sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, remember the Sabbath day and keep it holy. Wala mag-ingon, remember the seventh day of the week and keep it holy. Onya, onya lagi, challenge ni Mr. Moderator ha. Go ahead. Kung doon ako'y mabasa nga ikapitong adlaw sa semana diha sa Exodo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11. Dawaton ba nimo nga nasayop ka sa imong pagtubag or gipamahayag? Balik ka imong saan mo balik ka gani Kung doon ako'y mabasa, di lang ingon nga pildi na ka kay lain po na kayo, no? Kung doon na lang ko'y mabasa ba sa Exodus 20 8 hangtod sa 11 nga ikapitong adlaw sa semana. Dawaton ba nimo nga nasayop ra ka sa imong pagtubag ug sa imong gipamahayag? Okay, dawaton ako basta doon na kay mabasa, remember the seventh day of the week and keep it holy. Dawaton ako imong challenge. Okay, so matod niya kung doon ako'y mabasa, dawaton niya akong challenge. Akong So, Mr. Moderator, Mr. Moderator, Go ahead. akong balikon, dawaton ako ang iyang challenge. Kung doon na siya mabasa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11, nga doon ay mabasa nato diha nga remember the seventh day of the week and keep it holy. Dili nang sulod sa unom ka adlaw makatrabaho kamo, apan sa ikapitong adlaw mao ang adlaw ikapaulay. Dili man na seventh day of the week. Weekly cycle man. Okay. Matod nimo kanang sa unom ka adlaw ug sa ikapito ka adlaw dili na 7th day of the week o dili ikapitong adlaw ang ikapitong adlaw sa semana. So kana bang gisulti dra nga sa unom ka adlaw magpangabudlay ka ug maghimo sa imong buloton sa ikapitong adlaw mao ang igpapahulay sa Ginoo nga imong Dios. Kana bang ikapitong adlaw diha? Ikapitong adlaw na sa semana o dili? Weekly cycle lagi ang disigutan diha. Kung magsugo ato nang klarohon ha. Ang giingon diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 9, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Kung ato nang istriktohon kami mga Katoliko mo ay nakatuman niya na ngano unom ka adlaw ang pagtrabaho namong mga Katoliko. Unsang adlaw mi magsugod og trabaho? Lunes, unang adlaw. Martes, ikaduhang adlaw sa trabaho. Dili adlaw sa semana, unang adlaw sa pagtrabaho. Lunes, dili unang adlaw sa semana. Ikatulong adlaw sa pagtrabaho. Miyerkules, ikaapat, Huwebes, ikalima, Biyernes, ikaunom, Sabado, ikapito, Domingo, adlaw ang igpapahulay. Kami mga Katoliko mo ay nakatuman hinoon, dili ang mga Sabadista. Next question. Mr. Moderator, pila na lang bilin sa oras? 8 minutes Gamayan and na lang. 30 seconds. Ang klarohan ko lang ha, ang clarification sa pagtubag 30 seconds ra no. Pero ang akong gipangutana, wa ko nangutana sa unong ka adlaw, kining gisulti ba nga apang sa ikapitong adlaw. Kana bang ikapitong adlaw diha nga gisulti ikapitong adlaw na sa semana o dili? Dili lagi ang giingon lagi na. Ayaw lang tawi ang 9. Iapil ang 9. Makatrabaho sulod sa unong ka adlaw o ang ikapitong adlaw wala man moingon og ang ikapitong adlaw sa semana mao ang adlaw ipahulay. Kung dili makatrabaho kamo sulod sa unong ka adlaw o ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahulay. Okay, Ay. Mr. Moderator. Mr. Moderator, Go ahead. Hindi, mga tanong ko sa type pero okay naman. Ang Ay, pana, dili, napakay eksakto 8 minutes. sige, okay, diretso. Matod nimo nga kang gisulti diha apan ang ikapitong adlaw matod nimo wala gisulti nga ikapitong adlaw sa semana. Now kung akong mabasa nga kana gisulti diha ikapitong adlaw sa semana. So dawaton nimong nasayop na kana niya nang imong gipamahayag. Dili nako dawaton nga nasayop ko kay wa ko nasayop. Kay ang giingon diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Wala giingon diha ug ang ikapitong adlaw sa semana mao ang adlaw igpapahulay. Wa ingon di nako dawaton nga sayop ko. Matod lagi nimo wala giingon nga ikapitong adlaw sa semana. Karon kung doon ako'y mabasa nga giingon diha ikapitong adlaw sa semana.
dawaton na pildi na ka. Ayaw lang na pildi kanang kuan na ka kanang nasayop ka. Kung na kayo mabasa sa ato pasayop tining Bible nga akong gibasa. Kaya wa may mabasa di. Wa ako nang utana kung sayop ba ang Biblia. Ako ba kung dawaton ba nimo nga sayop ka kung doon ako mabasa. Okay, akong gitubag ka kaniha nga dawaton nako ang imong challenge. Basta mabasa nimo nga remember the seventh day of the week and keep it holy. Kana. Dawaton nako, ang kuno nako masayop ko. Basta dunay mabasa. Ang akong challenge sa imuha karon, ako ana tong paiwas agi kuan kay diri ko sa bag-o nimo karon kay kuan man imuha. No, ang ako ang pangutana sa karon nga challenge nako kay matud nimo dili mabasa nga ikapitong adlaw sa semana. Unya kung ako nang mabasa kuno nga naagyod ikapitong adlaw sa semana diha sa Exodo 20. Dawaton lagi. Dawaton na nimo? Okay, Mr. Moderator, dawaton na niya Mr. Moderator. Okay lang Mr. Moderator. I-send nako. Mr. Dapat tumpay akong tubag. Isa lang. Isa lang. Pero dawat na ka. Objection, Mr. Moderator. Laro na to. Objection. Objection sa pa, Mr. Moderator. Tinahod kami moderator. Dawaton Laro na to. Dawaton ako ang challenge sa akong pinangga nga kaatbang Bradan Maasin. Kadali lang mga debaters, no? Kadali Kung lang. dunay mabasa. Brodan. Kadali lang. Kadali. Okay ba ko? Lihog lang ko sa time Mr. Moderator ha. Kadali lang. Stop. Moderator's time. Stop the time to 5 minutes and 15 seconds. Okay? Atong klaruhon sa challenge ni Brodan, no? Klaruhon na to. Tapos klaruha po diha sa imong side kung dawaton ba nimo iyang challenge. Unahon sa nato istorya sa challenge si Brodan. Okay? So Brodan, ang challenge Usmo na ko akong challenge. Dili. Yes, usma. Ning dawat na siya Mr. Moderator nga kung akong mabasa diha sa Exodo 28 hangtod sa 11 nga kanang gisulti dihang ikapitong adlaw sa semana kana. So nidawat na siya. So akong ipabasa sa imo Mr. Moderator ha. Mr. Moderator ha, ang akong pagdawat dunay sumpay. Daysa lagi mo lagi na akong istorya nga klaruha sa ang challenge, okay? So naa kay Brodan, naa kay challenge tapos ang pikas pod mo dawat siya kung magkasinabot mo sa inyong challenge kinapod siya kondisyon, no? So 5 minutes and 18 seconds. So klaruha imong challenge Brodan tapos paminawa pod siya kung unsa pod ang iyang kuan kung mag-abot bang inyong mga challenge kay namay kondisyon ng pikas. No, so ato lang ning guyunan para mas ma-clarify nato ang issue kay kini siya in the first place wala gyud kay rules nga about sa challenge cross examination ta. Okay? So, sige. Bro Dan, klaruha ang imong challenge tapos paminawa ang iyang side para mag-coincide mo sa inyong mga challenges, okay? Okay, Mr. Moderator, ang kuana lang ng kuanan kay i-escape na lang ako Mr. Moderator, kuana lang ako sa iyang stance karon kay murag layo na punta sa tema kay Domingo ra ba ang tema. Pero sige lang, iya mo ko nang ipamahayag god. Kung walik na lang ko kay daghan pa kong mga pangutana o galing kay kuan kayo. No? Napay 5 minutos. Wala na ko sabot nga dili na ko dawat og pangutana ha. Pwede dawat ko pangutana, dawaton gani nako imong challenge basta magkasinabot sa imong challenge. Sige, kay maton nimo, mudawat mo ikalagay sa challenge. Mao ni akong challenge ha. Ang akong challenge ayaw usba. Ang akong challenge mao ni. Kay matod man nimo dili diha mabasa nga wa man ko mag-challenge sa imuha nga basahon nako nga remember the seventh day of the week to keep it holy. Dili na ang challenge nako nga akong basahon. Ang akong gi-challenge nimo katong imong giingon nga sa unod ka adlaw magtrabaho ka, sa ikapito mao ang adlaw igpapahulay, niingon ka nga wa miingon nga ikapitong adlaw sa semana. So mao lang akong gi-challenge sa imuha nga kung akong mabasa diha nga gisulti diha ikapitong adlaw sa matag semana o sa semana, dawato na ba nimong nasayop ka sa maong pagpamahayag nimo? Mao na akong challenge ha. Klaro na ko akong challenge. Dili wala ko nag-challenge nga basahon nako nga remember the seventh day of the week to keep it holy. Dili na akong challenge. Ang akong challenge katong imong giingon nga dili mabasa nga ikapitong adlaw sa semana.
So ang challenge basahon nako diha ika-7 adlaw sa semana. Duaton ba nimo na o ayaw na lang? Ako laging dawaton pero pahuman na sa akong istorya. Doon na sumpay ako tubag. Akong dawaton. Kaya di ko kabawat sa remember atong sa Exodo 28 motiso nang ko sa Exodo 29 ngadto sa 11. Kung doon na kay mabasa diha nga makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw o ang ika-7 adlaw sa semana mao ang adlaw ipapahulay. Dawaton ako sayop ko. Ha? Kung doon kay mabasa makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw o ang ika-7 adlaw sa semana mao ang adlaw ipapahulay. Pananglitan kung ang akong basahon. Apang ang ika-7 adlaw sa semana mao ang iyaha sa Ginoo ang adlaw igpapahulay. Ang akong basahon ni ani ha. Ang Constitution. dahil lang. Kaya ako Diya ang kanal- akong mao ni ang akong basahon. Mr. Moderator, paingon ko og mga 6 minutes na lang ko ha. Ay, kuha na lang ta. Kanina na ta nag 6 minutes, 2 minutes and 30 seconds na lang. Sige, ayaw na lang. Dili na lang ko. Gamayan na lang dahil sa kuwan time mo. Kanina ra ko sige ingog oras. So, sige. Sa kuwan na lang ng response ko na lang na kuanon kay daghan ko diri mga pangutana oy. Now, Sige. matod nimo bro. Diyan na lang bro. Matod nimo ang Sabat na ay duha ka kahulugan. So, kanang giingon niya nga miyan Sabaton, unsa may insakto nga kahulugan ni ana? Adlaw ang igpapahulay o adlaw sa semana? Last 2 minutes. Ito yung kapatid sa mga Kristiyanos. Domingo, unang adlaw sa semana. So para di ay nimo usara ang mahimong kahulugan sa Sabaton diha kay adlaw ipapahulay ra man gihapon. So ang usa ka kahulugan ang usa ka kahulugan sa word nga Sabaton sa Greek adlaw igpapahulay. Now matod nimo duha man ka kahulugan. So unsa pa man ang usa ka kahulugan sa word nga Sabaton sa diha sa Greek? Okay. Yan ito ba? Ang unang meaning, kanang ukti, una ang Sabaton nga 7 days a week. Kanang Sabaton, una ang Sabat sa mga Christian, first day of the week. Sa to putol-putol man. Usba daw bro Dani. Ako dito kung tubaga, tumala sa imong pangutana, akong tubag, tuha ka sa Sabat. Ang unang kahulugan na kanang ukti Sabaton, mao na ang 70 Sabat mga Hudyo. Ug ay ikaduha Sabat, wala minang Sabaton, wala ang Sabat sa mga Kristiyano. Sa Mateo 28, nabasa man ang mga Kristiyanos mahulay misimba sa adlaw Domingo. Dili man Okay. adlaw. Imuha mo ng tubag, respetuhon na nato. 30 segundos. 30 Oh, segundos. last question, Mateo 28 bersikulo 1 nga imong gigamit. Mabasa ba diha nga ang tanang mga Kristiyano sumala sa imong gibasa, tanang mga Kristiyano mipahulay sa adlaw Domingo? Sa Mateo 28:1, wala mabasa diha nga tanang Kristiyanos pero duha ka Kristiyanos nga nimba. Pero wala man kusubot nga wala milabot na. After ang mga Kristiyanos man na mao na pagkulay sa mga Kristiyanos. Sa mga di man mo paapilon. Ano Sa oras. No. Wala na 50 minutos sa close examination. Pakiyon sa So- ning saba man lagi ta, ning saba man lagi ta. Kanang mga tawagan ni. Kanang mga palihog sirado sa inyong mga microphone. Palihog off, no? Kay para mas mapo ang discussion nato dire. Tapos, so, arita sa ribatan. First set. No? So, ang negative ang magribat. Una, paguman musunod ang ang tawagan ni. Ang positive side. So, yatag nako sa imo ang Mr. Moderator, Bro, dili ang pa ni galing- ribatal ako response ni sa iyang presentation. mo response ka cross examination man ka. Oo. Tama. Sorry. Response pa ko. Sorry. Nalipat ko. Okay, so
Kwanta, another 15 minutes. No? Para 20 sa yata, response sa 20? imong kwan. 20 minutes. Okay. So, Okay, go ahead. Bro, paki-announce lang or paki-inform lang ko Mr. Moderator kung nakakonsumo na kog 10 minutes ha. okay, so every 5 minutes. Every 5 sige. minutes naghatag ko time. Sige. Salamat. Pasensya na kayo ha nga kuan ko sa kuan sa nina kay kuan kayo diri init sa mga. Pero anyway, daghang salamat kayo sa gipamahayag og sa mga tubag sa akong mga kaatbang. Anyway, so respetuhon na to ang iyahang tubag og atuan lang pong kuanon ang matawag nato nga ang iyahang mga gipamahayag. So nagpasalamat ko niining higayon na nga at least si Bradane no ning dawat gyud actually iyaha man ning usa sa usa man ta ni ka 70 Adventist pero kay nakita nako nga murag nindot ang iyahang pagplastar sa iyahang tema unya nakita nako mga kahigalaan nga angay gyud nato nga maklaro no kung unsa gyud kamatuoran no bahin sa maong istoryahan namo karon. So kini dili niingon nga pag ang palabaway sa kahibalo no dinhi ang si Bradane no at least nalipay ko nga mao na akong giganahan nga ako agyod kung debate ang ako ang gusto si Brother Rasya kay bawo na kay kauban na ako sa GC nga voice call o video call kay og mga written puros raman patutsada ang mga ipangyawit sa mga kuan so dili ta makaton ba. So at least nalipay ko nga si Bradane no bisag naani say pagkapilyo sa mga written discussion pero karon sa amo ang presentation or sa iyang mga pamahayag nakita nato ang iyang matawag naton nga bilang usa ka professional debater. So hinaot unta nga sa mga naminaw karon no sa nagkuan sa ato ang live sa Facebook ang dili lang ta ipadala ang atong emosyon o balatyagon sa kung unsa ang inyong madungog. So ato alang dawaton kung kana kamatuoran o mapahayag nato sa balaan nga kasulatan. Now salamat pod sa maong moderator nga dawat kay wala ko'y nakita pero maayo kay atong moderator nakita kung unsa siya ka fair sa maong debate sa karon. So hinatunta nga magpadayon kini nga hapsay mga kahigalaan mga kaigsunan. Now ang iyahang tema mga kahigalaan maong na nagka-interest gid ko nga makig video call or makig diskusyon ni Bradane tungod sa iyang hanay sa iyahang tema no. Ang iyahang tema nag-ingon man gud pamatud-an no sa RCC or pamatud-an niya nga ang Domingo ang adlaw ipapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia. Ako gusto mangitain ako ni nga iapil ang referensya pero kay siya ning okay naman nga Biblia ra iyaha mao na nga mga kahigalaan nga ning okay ra sa kuha. Now atong nadungog ang iyang presentation ni Bradane actually sa kuha dili na kato sa kuha bag-o pa no nga kanang namag-o ko nga murag ang iyahang presentation kanang bag-os ako ang mga paminaw dili na para sa ako ang mga kahigalaan kay tungod sa tinud-anay lang gyud kini nga argumento kanang iyahang argumento nga gigamit mic check lang kung okay akong tingog Mr. Moderator okay ra madungog ra ko okay so kini nga argumento nga iyang gigamit mga kahigalaan mga kaigsuonan hagbay ra ning na refute or matawag nato nga gipabulaanan og ang nagkuan pagyud ani mga kahigalaan siguro wa pa ko natawo wa pa ni si Bradane natawo kini nga argumento naa na kini og hagbay ra pud ni nga na refute sa mga tawag nato nga mga maalamon no nga mga nagtuon gyud sa balaan nga kasulatan or sa Biblia especially na sa mga Greek mga translation. So matawag nako para ganang isa ako no kini nga argumento is recycle na lang no gi-recycle na lang nga kuno abi no para nga sa wa na kahibawon makaingon tinuod gyud nga ana di ay nga ana pero sa tinud-anay mga kahigalaan
kahigalaan mga kaigsuunan hagbay rening na i-refute og ang nag-refute pa niini mga kahigalaan maog yun ang mga Greek scholars o bisan pa ang ilahang mga kadagkuan sa Roman Catholic Church, no, di manggod wala man koy referensya, pero kahibaw ni si Dani nga mismo sa ilang mga libro nagsulti gid diha sa ilang mga libro mga kahigalaan nga ang Domingo dili adlaw ipapahulay. Sunday is not the Sabbath. Naana sa ilang mga libro ang mabasa na nato pero di lang nako makot sa karon tungod kay dili man wala man apil ang tuang kuan sa karon ang referensya. Doon ako addiction, Mr. Moderator, ha? Pwede pangalan sa kung pinangga nga atbang ang kanang referensya nga iyang gigamit unsay title, unsay ngalan, unsay page, unsay volume, unsay ngalan sa kuan, title sa libro. Okay, Mr. Moderator, mao ganina nga ang Taysa. Wala tayong labot ang referensya, no? Wala, Bible only lang itatong rules. mao ganina nga dili ko makakot So, at least dili ta mulatag og referensya, dili po ta mangutan na og referensya. wala na Mr. Moderator. So ako arang gipamahayag. Wala tay Pero gusto referensya. niya Yan lang gusto niya tagaan na ko Gitapsingan siya lang niya, pero bro. dili lang sa karon. Kay Lagi Iba kung nakabasa pa na siya. gitapsingan lang na niya, bro. Nanganay kuan. So pero wa siya gilatag, no? Ako nadungog nga gilatag, okay? Okay, So ang time bawal 14 minutes and 38 seconds, okay? Okay, go ahead. Okay, so dagang salamat no sa Mr. Moderator nga nakasabot. No, ang sa iya gusto siya nga mangitag referensya kay ako amo nang giingnan ginako siya kung apil bang referensya o dili, pero siya okay lang man, pero at least ako lang mong gisultihan mga kahigalaan. No, so sa human ining debate akong i-share unya sa Facebook kung unsa libro kay dili nako diri matag. Now, arita sa iyahang magipanggamit mga kahigalaan nga mga teksto ilabi na sa iyahang mga gipamahayag sa maong iyahang gipabarog kaganiha. No, matud pa niya, nagsulti siya nga ang Sabat kuno mao ang Sabat sa mga Kristiyano mao ang Domingo. Nagpaabot gi ko mga kahigalaan kung unsang tekstuha sa Biblia iyan mabasa nga ang Sabat sa mga Kristiyanos mao ang adlawng Domingo. Kay ngano man sa kadugay niyang sulti nigamit siya og Mateo 28:1 ug 11. Una niyang gigamit kanang maayong balita Biblia. No, mga kahigalaan. Ang akong kaatbang nakahibaw na nga ang pulong di ay sabaton or sabat mga kahigalaan nga gitranslate na kini duha ka kahulugan. Not all the time dili sa tanan nga higayon nga ang pulong sabaton i-translate sa adlong ipapahulay. Pero kay sumala sa iyang pakahulugan nga nianang Mateo 28:1 ang duha ka adlaw ipapahulay usara ang kahulugan sa ipapahulay kung atong yung basihan ng iyahang argumento. Ang iya lang gitumong nga sa Kristiyano ug sa mga Hudiyo, which is dili mao mga kauturan ang gisulti sa maong teksto o sa maong gipamahayag. Now, ang iyahang gigamit isip pagpamatuod mga kahigalaan nga ang Biblia or ang adlaw nga Domingo maong adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano, gigamit niya isip pagpamatuod ang Mateo 28:1 hangtod sa 9 kasama yung balita Biblia o kining yang literal translation. Now, ang dapat nato mahibawan nga antes kita mogamit nunta mga although naa sa rules nga makagamit og kanang mga version sa Biblia, pero mga kahigalaan unta nakahibaw ta nga kung unsa nga klase sa version atong gamiton. Siguro sa akong kaatbang gigamit ni niya tungod kay nakita niya nga ning pabor sa iyaha, no, ang maong translation. Pero nakahibaw ba mo mga kahigalaan nga kanang translator sa yang literal translation walay usa ka mga Greek scholar nga niuyon ni ana. Ang translator ni ana si Robert Young. Si Robert Young usa ka lay theologian
usa ka publisher, usa siya ka translator, og siya mga kahigalaan ang iyang relihiyon moderate siya nga Calvinist, og usa siya ka Presbyterian. Og isip usa ka Presbyterian, ang iyahang mga kahigalaan nga ang panindugan ni ana nagtuo siya nga kana siya mao ang Domingo mao ang adlaw igpapahulay. So kung atog yung basihon mga kahigalaan, walay record sa history or sa mga Greek scholars mga kahigalaan nga ang mga Greek scholars ni pabor sa maong translation ni Robert Young. Instead, all Greek scholars, no? Tanan nga mga Greek scholars, Jewish or mga Christian scholars mga kahigalaan, nagkauyon sa maong nagkauyon sila nga ang insakto or tama nga translation sa word miyan sa baton dili adlaw igpapahulay kundi unang adlaw sa semana ang insakto 10 minutes. nga translation. So mao na mga kahigalaan ang tinuod. No, mangutana na siya sa kuha karon. Kaibaw mo ko mangutana na siya kung kana ba nga translation insakto ba na o sayop mga kahigalaan. Sumala pa kung kamao lang ta mo research kay dili naman budlay karon ang pag-research. Sa ako nang gisulti, walay miuyon ni ana nga translation sa mga Greek scholars nga kana insakto nga translation sa Biblia. Sa ato pa kung wala na giuyonan o iya lang gigamit kay ni pabor manggod sa iya ha. Pero mga kahigalaan, dapat kitang mahibaw, no? Kay ug pangutanon ko niya anak karon, tubago na to siya sa tinud-anay nga pamatuod nga kanang dili lang ato abuhat-buhat kundi mismo pa mga bagiitan nga mga scholars, mga kautura, nga kahigalaan. Nganong makaingon kita nga kana siya sa nako diri ha. Wala ako diri. Nga kana siya mga kahigalaan, matawag nato nga bias translation kanang yang literal translation. Di ako diri yang literal translation mga kahigalaan. Atong tanawon, nakahibalo kita nga suno sa mga scholars ang pulong sabaton duha ka klase sa kahulugan na ay adlaw igpapahulay na usab gi-translate nga unang adlaw sa semana. Pero dili buot ipasabot nga kung ang pulong sabaton i-translate sa unang adlaw sa semana, ang sabaton nga gi-translate sa unang adlaw nga semana igpapahulay na sab ang kahulugan nga iya na sa mga Kristiyano. Walay ing-ana sa balaan nga kasulatan mga kahigalaan. Now, di ako diri yang literal translation. Nganong makaingon kita nga kana bias nga translation mga kahigalaan. Ania, sa New Testament, ang pulong sabaton gi-translate kana 68 times. Gi-translate kana 59 times sa word nga sabat o gi-translate 9 times sa word nga week sa mga majority nga mga Bible translation. Now sa yang literal translation mga kahigalaan, gi-translate lang kana ang word nga sabaton, gi-translate lang kana sa duha ka bisis sa word nga week. So nganong dili man tanan nga word sa sabaton gi-translate sa yang literal translation? Ang usa sa mga pagpamatuod nga yang literal translation, basahon ako ang yang literal translation. Luke chapter 18 verse 12. Mga kaigalaan. Matod pa siyang literal translation, I fast twice in the week. I give tithes of all things as many as I have. Kining week dinhing mga kaigalaan sa Greek word sab kini. Ang original niya kini sa Greek word is sabaton. Pero gi-translate mga kahigalaan ni Robert Young nga semana. Nga naman tungod kay si Robert Young nakahibalo nga dili tanan nga isulti pag magsulti sa baton ang kahulugan adlaw igpapahulay na. Di pa 1 Corinthians chapter 16 verse 1 verse 2. On the first day of the week, let each of you lay by him, treasuring up whatever may be have prospered. So kining first day of the week, mausab kini. Pareho ra kini mga kaigalaan sa Mateo 28:1. Miyan sabaton. Sa ato pa mga kaigalaan, dili pasabot nga og
ang Sabaton sa Greek word ang kahulugan adlaw igpapahulay, pero sa iya ha, yang iyang gipagawa sa iyang argumento nga kana siya adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano, which is walay mga scholar nga nag-agree gid niana nga argumento nga kanang Sabaton diha adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Nahimuot lang ko mga kahigalaan, no, kay matod pa niya nindot unta to akong pangutana diha sa Mateo 28:9 gali kay naipit na ano siya dito, naglisod siya sa contemporary sa unsa tawag ato, Exodus, no, nga iyang gigamit. Now, ako unta pangutana kung kay gibasa man niya nga sa bersikulo 9 gisimba ko no sa mga Kristiyano si Kristo unya ning ingon pag siya ako gid gi-record nga tanang mga Kristiyano misimba kang Kristo ni ana nga adlaw. So ako untang pangutana na siya kung kana bang gibuhat diha sa mga babae nila ni Maria. Gisunod ba na nila? Gisunod ba nila? Kay og iyahan na siyang sundon mga kahigalaan unta musimba siya dili sa ilang simbahan, dili sa ilang kapilya kung iyan ang sundon. Adto siya simba sa lulubngan. Kaya dito sila mga kahigalaan, pero ang pagsimba ba mga kahigalaan? Kana ba nagpunting 5 minutos? o 5 minutes? Domingo? Wa gid kay mabasa mga kahigalaan. Di apay 5 minutos na lang. Gibasa niya ang contemporary English version. No, matod pa niya, meet them to worship. Ako mga kahigalaan, hilig kog mga research muna nga dili ta madala sa ingon ana nga mga klase sa mga argumento mga kahigalaan tungod kay dili na ta bag-uhay sa mga ingon ani nga mga sitwasyon. Ang iyang gigamit mga kahigalaan nga contemporary English version, I don't know kung unsa na nga translation, pero naay revise niya mga kahigalaan og maunay existed nga mga version sa karon sa contemporary English version sa Acts chapter 20 verse 7. Iyang gibasa ang outdated nga version sa contemporary English version. Ang outdated nga translation sa contemporary English version. Ang latest or ang bago, wala niya gi-revise na bradani, no? Gi-revise na. O dia ang revision sa contemporary English version. Acts chapter 20 verse 7, wala gid tawo simba nga mabasa di ang mga higala. So klaro kayo nga ang iyang gipangbasa nga mga Biblia matawag nato nga bias og mga outdated nga mga translation. Acts 20 verse 7, contemporary English version. On the first day of the week, we meet to break bread together. Paul spoke to the people until midnight because he was leaving the next morning. Matod niini nga version sa contemporary English version, walay pulo nga simba mga kahigalaan. Mao ni revision sa una nga nigawas nga ni-publish nga contemporary English version. Mao ni bisan sa mga Bible apps karon makita kini nato. Now, matod niya tanan kuno mga Kristiyano diri misimba. O wa ka lang kahibaw. Dia. Asa naman to? Wala. Ilan na ka oras, Mr. Moderator? Oy, 2 minutes na lang mga kahigalaan. So, i-close na lang nako mga kahigalaan kay ihatag na lang ako conclusion. Sa iha mga kahigalaan, dumdumo na to nga ang pagsimba sumala sa Acts chapter 2 mga kahigalaan, ang mga kauturan magtipon sila adlaw-adlaw, nagpangamuyo. That is worship mga kahigalaan. Adlaw-adlaw ang pagsimba. Muna nga sa ingon niya adlaw sa pagsimba nagpamatuod lang kini nga ang adlaw di ang iyang pagsimba Domingo ra, laing adlaw wala siya simba-simba sa Ginoo. So dili na maoy kabuhi mga kahigalaan sa mga Kristohanon. Now, tungod kay nakulabos kita sa panahon mga kahigalaan, mao ra ni akong mabilin siguro. 2 minutes. Ang pulong diha mga kahigala, ang iyang gigamit sa Mateo 28 uno is si pagpamatuod og ang kanang Acts chapter 20 verse 7 nga contemporary English version. Mga kahigalaan, wa gyud kana magpamatuod nga ang adlong Domingo mao ang adlong igpapahulay o adlaw sa pagsimba. Ang iyang gipanggamit nga mga translation wala giuyonan sa mga Greek scholars. Ang usa outdated pa ang contemporary English version tungod na anay revision sa maong version. Og siya nami angkon nga ang Sabat duha ka kahulugan.
dili tanan nga kahulugan adlaw ipapahulay. Pero matod niya ang iya kay adlaw kuno sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Na usa pa ka version mga kaigalaan kay kini mao na lang ni diri na lang ko siguro mahuman mga kaigalaan. No, Acts chapter 17. Atong basahon nga dili lang Domingo ang adlaw sa pagsimba mga kahigalaan bisan pa sa panahon nga sa mga apostoles. Acts chapter 17 verse 2. Dia. So, verse 1. After Paul and his friends had traveled through Amphipolis and Apollonia, they went on to the Thessalonica, a Jewish meeting place. A Jewish meeting place was in that city. So as usual, Paul, remember, si Paul, mga kahigalaan, usa ka Kristiyano, Paul went there to worship, and on 3 Sabbaths, he spoke to the people. He used the scriptures to show them that the Messiah had to suffer, but he would rise from death. Paul also told them that Jesus is the Messiah he was preaching about. Si Pablo, mga kaigalan, isip usa ka Kristiyano ni adto sa sinagoga aron sa pagsimba sa adlaw igpapahulay. Now, basin mangutanan ni siya Time. Tingog naton timer. Di gyud madali. Okay lang. Okay, so daghan kayong salamat sa imong tawag ani sa imong pamahayag atong igsoon Di na ako mahurot sa tananda. Seventh-day Adventist. Karon mo counter cross examine sa attack, no? Sa atong late speaker karon. So Bro Danny from the Catholic Church. Yes. Ay, okay. I-anunsyo So sa first set, no, para sa atong mga karon lang nagtan-aw, no, katong mga kaigsuuna nato. So ang first set sa topic mao pa kini, pamatud-an sa Roman Catholic Church, Domingo, ang adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia. So mao kana ilang gilantugian karon mga kaigsuunan. So proceed na kita sa first sa cross-examination, no? 15 minutes. So, from the Catholic Church, from the group of the Catholic Faith Defense, Bro Danny, Bro Dan. Okay, daw Ibo ko ninyo, salamat. Danny ug Dan. Okay, Okay, daw go ahead. salamat. Okay, daw salamat talangron nga moderator og ingon ta sa pinangga nga kaatbang. Sumala sa tema nga akong gipamatud-an Brad Dan Maasin, imo kining gisupak. Ang akong pangutana, imo ba kining gisupak sumala o binasihan sa Biblia o imo ning gisupak base sa imong kaugalingong interpretation? Okay, ang tubag gisopa ko na kay di gyud tinuod. Okay. Sunod pangutana. Okay, dahang salamat. Kay matod nimo nga imong gisupak ang tema nga akong gipamatud-an kay dili tinuod. Follow up na kong pangutana. Kini bang gihimo sa mga Kristiyanos nga misimba ni Ginoong Hesukristo sa unang adlaw sa semana kung Domingo? Sayop ba ni o ikaw mo isayop? So, ang imong pangutana klarohon lang nako nga ang ilang gihimo. Ang ilang pagsimba diha sa unang adlaw sa semana dili na sayop. Dili na Okay. klarohon nako dili na sayop. Pero ang imong pagsabot nga giilan na ninyo tungod kining simba sila adlaw sa pagsimba na kana sa mga Kristiyano, maunay na sayop ngano man. Gibasa na nako Acts chapter 17 verse 1 and 2 nga si Pablo sulod sa sinagoga sa adlaw igpapahulay para pod mosimba. Kato dili man to Domingo. Ambot lang gimo Time. na tubag diha nga Domingo na. Time. Okay. Follow up na kong pangutana. Kay wala man ka masayop ang mga Kristiyanos nga mingsimba sa unang adlaw sa semana kung Domingo. Ikaw may sayop. Ano imong pangutana? Oh, mo na ko pangutana. Wala ko masayop. Kay nang ingon naman ko nga dili sila sayop. So buti pa sawot pareho mi. Ang imo halang, ang imo man kong trabaho dili man kay ingon nga pamatud-an nimo nga ang Kristiyano misimba sa adlong Domingo. Kung mao na imong topiko,
di na ko makikdebate nimo. Pero ang imong topiko, Domingo adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba. Unya kay ang mga Kristohanong dili raman Domingo ilang pagsimba. Okay. Gi-present na nako mga teksto. So di sayo imuhang Okay, presentation. Okay, pero na pang pangutana. Kay gipamulong nimo kang bako pa lamang nga pareha mo aning mga Kristiyanos nga mingsimba sa adlaw Domingo kung unang adlaw sa semana. Unsaon man ang pagkahitabo na pareham mo nga 70 man imong gisimba. Kisa may napakat ikaw o kining mga Kristiyanos nga mabasa na sa San Mateo 28 bersikulo 1 ngadto sa 9. Tubag. Wa yung sa to kinsay na makak nga wala ko na makak ang mga Kristohanon wala po na makak balo lang nimo basi nikaw. Ang imong giingon nga 70 Adventist among gisimba di na tinuod. Wa man mi magsimba sa 70 Adventist. Wa man mi nagsimba sa 7th day. Kundi kami nagsimba sa Ginoo ang among pagsimba brad adlaw-adlaw dili ra 7th day. Mao na gibuhat pud sa mga Kristiyano. Okay. Mao na nga napareho mi. Okay, pangutana. Alang sa mga 70 Adventist, unsa day buhaton sa mga 70 Adventist atol sa adlaw ipahulay? Musimba o dili musimba? Atol sa adlaw ipapahulay. Unsa naman ang imong topiko nga murag nabot naman ta Domingo ra man ka nimo ha. Sa 70 naman lagi ka. Mao gani. Unya na Brad, unya na Brad sa second Unya ko na. sa kuha sa second set. Okay. Iris na. Okay. Dito na second set. Ibarog sa ang Domingo karon na para gyud sa Kristiyano. Pangita gyud nga kanang makapuntos ka nako. Ibarog ang imong argumento. Sige. Okay. Okay. Time tayo 11 minutes and 11 minutes na lang ha. Okay. Kay mingingon man ka nga ang teksto na akong gigamit sa contemporary English version Acts chapter 20 verse 7. Bias. Tinuod ba tong imong ingon nga bias ni? Ang dili ang contemporary English version ang akong giingon nga bias. Kundi ang akong giingon outdated. Ngano man na may bagong revision sa contemporary English version nga akong gibasa bisag i-send pa nako diha sa Messenger, wala magsulti og simba diha. Unya og atong basahon, dili ta na mga Kristiyano diha ang mga kauban diha ni Apostol Pablo. No, ni una kang Apostol Pablo naglayag, wa misimba. Unya og adlaw na sa pasimba unta gihawiran sila ni Apostol Pablo nga ayaw lang sa mo paglayag kay adlaw sa pagsimba karon nya di man na. Wala man. Sige Brad, next question Brad. Okay. Follow up na kong pangutana. Kining ako atong mabasa sa maong teksto nga on the first day of the week we meet to worship and to break bread together. Sayop ni nga version. Outdated. Bot ipasabot ba Brad? Naay ba, di ba diya? Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. Okay, go ahead. Bako nang utana. Stop the time. Ba ni nga version akong pangutana? Sayop ba ni nga version? So sayo pa nga version unsa na nga translation bro? Contemporary. Contemporary English version Acts chapter Okay. 20. Palihog kog tubag sa imong sa pangutana. Okay. Ang akong kung basihan na to ang maong version mga sa imong pangutana, ang ako laging itubag diha outdated nga naman naay bag-ong revision present nga version nila. Present nila. Okay, objection. Mr. Director, nagtubag pa ko paminaw na, nag-explain pa ko. Dali lang, napay objection. Paminawon sa natong objection ha, nag-stop the time ta. Di ko matubag og tarong ani kay yung tubag ko mag-object man siya. Aron, okay lang. objection, not objection. Ang akong Okay lang. objection, Pwede na to ikuha lang time ana. Sige sige, lang, sige. basta na yung objection na to okay. paminawon. Ang akong pangutana mong God, kining nasulat ba sa Contemporary English Version Acts chapter 20 verse 7, on the first day of the week we meet to worship and to break bread together. Sayop ba ni? Wa ko nangutana og outdated ba ni o dili? Sayop ba ni o dili ni sayop? So sayop ba na? So answerable na ba yes or no? Tama? Okay. So mao na imong gusto. Okay. Atong balikon na to ang rules kung naa ba mo'y answerable by yes or no. Wala Nay ko. categorical. No. Nay categorical bro, Mr. Moderator. Okay. So may problema to ba na? So okay. So tubaga palihog.
Diya akong tubag. Base sa bag-o nga translation sayop kana. Ngano man kay ang bag-o ang revision sa contemporary English version nga maong presente sa karon, wala gisulti ang pulong worship. Diya on the first day of the week we meet to break bread together. Wa gyud na gisulti diha ang worship sa presente nga version sa contemporary English version. Busa nakaingon ko nga outdated. Buti pasabot Brad nga kana siya gi-deny, gi-reject na kay ila man ganing gi-revise. Unya sa revise nila wala nila gibutang ang worship. Sumatot pa nga wala na ay problema ni ana nga version. Mao nga sa Okay, time out. ilang 30 revision seconds, wala time out. nila gi-apil ang word nga worship. Okay, follow up na kong pangutana. Kay miingon man ka nga sayop ning mao nga version. Kinsa may atong karon ang nagsulat ba ning maong version nga maoy atong mabasa nga dunay mabasa on the first day of the week o ikaw nga maoy nag-ingon nga sayop ning maong version? Kinsa may atong tuhan? Ang nagsulat ani nga version o ikaw? Okay. Ang tuhuan ako ug ang nagsulat. Ngano man? Ang nag-translate. Ngano man? Ang nag-translate niya nga version ilang giotro. Pag outro nila, wa na nila giapil ang word ng worship. So sa ato pa ang mga nagkuan, ang mga translator ni ana nga version mga bradani nakahibaw nga kana siya ang wala diha ang pulong nga worship. That's why sa bagay nga ilang sa giusab ang translation wala nila gibutang nga worship diha. So ako ang tuhoy og ang nag-translate sa bag-o nila nga translator nga translation. 30 seconds, time up. Follow up na kong pangutana. Uyunan ba nimo o imo bang supaton nga ang mga Kristiyano panahon sa adlong igpapahulay musimba sa Ginoo magtipik-tipik og tinapay o mag-break sila og bread? Imo no supakon o imong uyunan? Clarification lang Mr. Moderator. Okay, Go ahead. Unsa nga klase sa kay iyang gitumong adlaw ng igpapahulay man? Unsa man na Domingo? Sumala sa Acts chapter 20 verse 7. On the first day of the week, we meet to worship and to break bread together. Sa version nga imong gigamit, nabasa ang nag-break sila og bread o walay mabasa? Nabasa ay break bread together. Unsay pangutana nimo diha? Okay, follow up na kong pangutana. Supakon ba nimo o imong uyunan nga ang mga Kristiyanos magsimba, magpikas-pikas sila og tinapay o imo nang supakon, imo nang uyunan? Di ang tubag. Ang akong supakon kanang imuha. Kay ngano man, ang mga Kristiyanos dili lang lagi Domingo ang ilang pagsimba. Dili adlaw Domingo ilang pagsimba. Dili ra adlaw Domingo. Adlaw-adlaw sila na sa templo. Acts chapter 2 verse 46 o 47. Adlaw-adlaw sila magtipik-tipik og tinapay. Ang mga Kristohano na basaw na ko di na. Okay. Follow up na kong pangutana. Ay na lang. Follow up na kong pangutana. Sige. Buot ba nimong ipasabot nga sayop ang gihimo sa mga Kristiyanos nga nagtipik-tipik sila og tinapay adlaw Domingo? Di ang tubag. Tubag. Ang ilang gihimo dili sayop. Pero ang imong pagsabot sa ilang gihimo mao'y sayop. Kay ngano man, gisabot naman nimo nga kana mao ang adlaw sa ilang pagsimba. Nga which is ang kanang pagtipik-tipik sa tinapay dili na sama sa inyong gibuhat nga kanang giingon ninyo nga communion service. Kana siya regular meal kana mga bradani payo tumaraw. Adlaw-adlaw na nila gihimo. Acts chapter 22 verse 46 o 47. Basahan na ko di na. Okay, follow up na kong pangutana. Okay na. Okay na. Nga kada adlaw sila nagtipik-tipik og tinapay. Uyunan ba nimo supakon nga kaming mga Katoliko kada adlaw maminaay misa? Busa kami mo'y katumanan sa imong teksto nga gigamit Acts chapter 20 verse Acts chapter 2 verse 46 nga kada adlaw. Kadali lang. Usba palihog bro kay napalong man kag kadali. Okay. Para sa kuha diri. Usba kadali lang. So, Dili man gud akong pinangga nga dili lang kay Domingo nagtipik-tipik og tinapay ang mga Kristiyanos kun dili matag adlaw. Iyang gigamit ang Acts chapter 2 verse 46. Akong follow up na pangutana, uyunan ba nimo nga wala masayop kami mga Katoliko kay mo man among gihimo? Mao na imong pangutana? Wala siya. Nadugangan man ako. Ang
ang inyong gihimo, Brad, nga adlaw-adlaw, dili na sayo. Pasensya na. Beto ba ko? Ang kanang inyong gihimo nga kung himuon na ninyo adlaw-adlaw, dili na sayop kay wala man ay problema kung ninyo nang himuon kay kamo may magbuot ni ana. Kanang sa mga ordinary meal man na ang naa sa record sa Biblia. Pero dumduma nga ang imong tema ang Domingo adlaw sa pagsimba. Karon og imo uyunan ning adlaw-adlaw, sayop imong tema nga imong gipabaro kay adlaw-adlaw di ayo nya imo adlaw nga Domingo ra. Okay, Okay. 30 seconds time up. Ako follow-up nga pangutana. Kay imo mang giuyunan nga ang mga Kristiyanos nagpikas-pikas og tinapay adlaw Domingo. Pagsimba to ilang gihimo o dili to pagsimba? Time remaining 4 minutes. Di ang tubag ha. Katong ilang gihimo pagsimba to. Pero Okay. kanang ilang gihimo, kanang ilang gihimo dili ra adlaw Domingo. Dumduma adlaw-adlaw na nila gihimo. Ang imuhang topiko adlaw Domingo. Ang Domingo adlaw sa pagsimba. Wa Okay. mo na kasunod sa ilaha kay sila adlaw-adlaw. Kamu imuha Domingo ra. Okay, akong tema nga akong gipamatud-an, Domingo ang adlaw ipapahulay o adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Wala ko nagpamatuod nga Domingo lang ang adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyanos, wala lang ang ordinaryong adlaw. Muna akong tema. Busa, follow up na kong pangutana. Kay giangkon man nimo nga tinuod na pagsimba ang imo sa mga Kristiyanos. Dili pasabot nga sayop dai ka kay imo man ang gisupak. Mana na? Oh, ang sayop lagi kanang imong giingon nga adlaw sa pagsimba. Kay ang pulong pa lang nimo adlaw sa pagsimba nga Domingo, mao ra nang adlaw. Kay unta og adlaw-adlaw di ay ang inyong simba, unta imong pagpamatuod, pamatud-an nimo nga ang mga Kristiyano adlaw-adlaw gasimba sa Ginoo. Ana unta, unya kay mo adlaw sa pagsimba. Ang ilang gihimo, Brad, adlaw-adlaw sila gasimba. Dili lang Domingo. Naatulan ka na og kana, Brad ha, og kanang Acts chapter 20 verse 7, dili na misa diha. Matawag na sa mga akordis mga komentator, despedida parte ngano si Pablo Mugawas. Buti pa sabot Sabado na sa gabi nahitabo hangtod tong gabi. Wa man na ninyo gisunod, kay buntag man ninyo ha. Okay. Follow up na kung Okay na? Brad, ha? Okay na. Pila na pa yung oras na bilin, Brad? 2 minutes and 20 seconds. Pila? 2 minutes and 20 seconds. Minutes. Lagi pa din. Okay. Ay pa, daghan pa pangutana nimo. Okay, ako ang pangutana. Follow up na akong pangutana. Asa man mabasa sa Biblia nga ordinary meal ang Acts 20 verse 7. Kaya ingon man ka nga, dili ni communion, kung dili ordinary meal, asa man mabasa? Okay. Di akong tubag. Ang akong giingon nga ordinary meal kana giingon sa mga scholars, Bible scholars. Og nagtuon ka, mabasahan na nimo. Pero kanang gihimo nila diha mga pagtipik-tipik sa tinapay nga adlaw-adlaw. Dili ra na Domingo nila gihimo kundi adlaw-adlaw. Og kanang sa Acts chapter 20 verse 7, Sabado na sa gabi. Okay. Dili na Domingo sa buntag. Pagkabuntag si Pablo wa misimba. Unsa man ning panaw padong truas. 30 minutos, time up. 30 segundos, time up. Akong follow up pangutana. Sa Acts chapter 20 verse 7, Sabado sa gabi. Kana bang Sabado sa gabi dili da Domingo? Dili kuan. Mao na siya pagsugod sa unang adlaw sa semana sa Okay. Bible reckoning. Sa Bible reckoning ha, ang pagsalop sa adlaw sa Sabado sa pagsalop sa adlaw Sabado sa pagsalop diha sa Bible time reckoning mao na siya ang umpisa sa adlawng Domingo sa unang adlaw sa semana. Pero dili ang sa inyo nga reckoning sa karon kay 12 to 12 man. So kung i-aplikar na dili na matawag nga sa inyo nga application kay Sabado man na sa gabi. 30 seconds, Nya time dili up. man na Domingo. Dili man na Domingo sa buntag. 40 segundos ang nahibilin. Kana na lang. Salamat kay giyam ko niya nga ang Acts chapter 20 verse 7 Domingo na kana mo na pagsugod sa unang adlaw sa semana. Kaya ko salamat. Okay, so ni wave naman apay nabilin nga 20 segundos. Oh. Iyan na lang gidonate sa moderator.
no? So daghan kayong salamat sa inyong mga presentation. So magrebattle ta sa first set, no? Para iniguman sa rebuttal, inatag gamay para adto na punta sa second set kay murag mas lami na ni, no? May conclusion pa, Brad. May conclusion pa. Unsa ba i-conclusion nato ni Ron? Pag guman sa Dili, rebuttal? rebuttal na ko nya conclusion. Dili, Brad. Rebuttal na lang dito, wala na lang conclusion. Dito na lang Kani kuha naman kaayo kung napay conclusion doon, tunya na lang ay conclusion sa second set. Amo na lang sa Na naman tayo rebuttal. Sige. So dito na lang ang conclusion second set. May problema. Okay. Kaya ang rebuttal ninyo murag taas-taas po tra ba? Oo. Mura po tag na mahayag ani. Mao. Ako bitaw siyang gihangyo nga nubuon lang. Ato na lang Pero- 5 minutes para Ay nubo ra po kayo, Brad. Mga 10 minutes Ah? siguro. 5 minutes? 10 siguro na. Minutos na lang nato ni kay murag taas ra man kay rebuttal ninyo. Oh, So 10 yatag na lang, 10. kung una sa Catholic Church, no? Di, Ang negative. Negative side. ang Catholic Church sa negative side sa negative side. 70 Adventist. So, bro, Dan, of Okay, 70 so, Adventist, Klarohon lang It's ako, your Mr. rebuttal Moderator. time. So, klarohon ako, Mr. Moderator, sa second set. May ngunani po ng format ha, basi may reklamo na. yes, Kaya yes, ang sorry sit up, na po. ang sit up sa format nato dapat palitan unta. So kay gusto man niyo ako mauna sa second set na to, ang negative na pud Siya. mo mauna. Oo. Ah. Yes. Okay. So, wait, problema sa kuha. No, mga kahigalaan, no? Okay. Okay, so, bro, of 70 Adventist, rebuttal time, 10 minutes. Imuha na, go ahead. Wala Ako objection na, niya. 10 minutes. O, Wala daghang objection. salamat yun, Mr. Moderator, og sa mga pangutana nga gipangutana sa ko. Actually, wa kayo ko na challenge mga kahigalaan, pero okay lang na kay siyempre ang iyaha ko no ni dawat na kuno ko. Unsa man taon akong dawaton. Ang akong gidawat mga kahigalaan no kanang kamaturan, pero og imong ipagawas. Imagine nimo ha, diha ko niya gisigihan sa Acts chapter 20, no? Sa Acts chapter 20 verse 7 kay nagtipik-tipik og tinapay. Ang pagtipik-tipik sa tinapay wa lang kana gibuhat sa mga Kristohanon sa adlawng Domingo ra. Sa iya ha, ang iyang gipagawas iyang argumento, kumo kay nagtipik-tipik og tinapay, mao na ang adlaw sa pagsimba, which is dili mao wala sa konteksto or sa gipasabot sa maong sitas. Ang nigawas lang niya ni mga kahigalaan kay tungod ning gamit siya sitas unya ang gipasabot sa maong sitas wala niya i-aplikar kundi ang iyahang kaugalingon nga pagsabot sa maong sitas mo ang iyahang gi-aplikar ato ra gud ning tan-aw ni diri sa Acts chapter 20, no? Mao ni iyahang gigamit mga kahigalaan nga iyag yung ipamugo sa kuha nga kini Domingo adlaw sa pagsimba. Diha ko nganong ning nakigdiskusyon niya ko ani tungod kay giingon niya adlaw nga ipapahulay o adlaw sa pagsimba. Mauna ang iyahang tema dili ra kaingon nga nagtipik-tipik sila adlaw nga pagsimba na. Dili mga kahigalaan kay adlaw nga igpapahulay. Ang iyahang tema klaro nga Domingo maoy adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba. So nahuman na lang iyang first stand, no? Wa gyud koy nadungog niya mga kahigalaan puro ra opinion. Abi niya guro naguna-una siya nga madara niya explain ang mga sitas nga iyang gidala. So dili naman ta bag-o ni ana. No, wala gid taon ang nagsulti mga kahigalaan og mao pud ni ang ila og kining mga teksto nga ilang gigamit ug mao ni ilang unta mga kahigalaan unta ang ilang pagsimba sa adlawng Domingo, no? Granting without accepting. Ang ilang untang adlaw kung gisunod ni nilang Acts chapter 20 verse 7, ang ilang untang pagsimba, ang oras unta sa ilang pagsimba sa adlawng Domingo, dili Domingo sa buntag. Kundi Sabado sa gabi. Wala na yung pagka-Domingo sa buntag. Wa man tayo mabasa taon na rin nga pagkabuntag. Si Pablo ni Simba ngadto simbahan Domingo kay adlaw nga pagsimba. Ang mabasa nila pagkahuman o di ang mga kaigalahan pagbasa ni Pablo pagkahuman nilang tipik-tipik sa tinapay sa pagpamanagbanag na ang gibuhat ni Pablo ning lakaw na pagkabuntag unta unya kay inyo ha Domingo unta sa gabi inyo ha
Og inyong yung gisunod. Unya og ang Mateo 28 bersikulo 1 kay mao may imong gipabarog unta. Pagka Domingo pud sa buntag, di mo pasimbahan. Adto mo sa lulubngan. Mga kahigalaan, no? Gamit lang gyud sila iyang teksto abi niya manggod og bag-o pa na sa ato adi man ang taon dili pa man na bag-o sa ato ang mga kahigalaan nga mga teksto kana pero since nga at least masabtan lang pud sa atong kaadbang nga dili na lig-on nga ebidensya o nga maka kuan ka o di mga kahigalaan ha verse 13 di ay di kayo kung makakuan tanawon bago nato kung ang mga Kristiyano nanimba 20 man day Acts chapter 20. Tanawon bago nato kung tanan nga mga Kristiyano nanimba ni aning higayuna kay ingon niya pagsimba ni tanaw verse 13. O kami kauban daghaning mga kauban ug ato ning basahon sa verse 1 no na sa verse 1 to 5. Kauban na nila diha si Aristarco, si Gayo, si Timoteo, si Segundo, si Sopater, ang nagpabili ni anang higayuna sa Acts chapter 20 verse 7. Si Pablo, ang iyang mga kauban sa gihimo, simba ba? Verse 13. O kami ngaming una ngadto sa sakayan. Wa misimba ni una ngadto sa sakayan. Milayag padulong nga sason. Sa tuyo nga didto pasakyo namo si Pablo kay mao kini ang iyang sugo kay gituyo niya ang pag-adto nga magalakaw. Ang mga kauban ni Pablo niining higayuna wa misimba mga kigalaan. Mga Kristiyano ra ba to? Ha? Ang iyang gihimo ning una adlaw na sa pagsimba nga naglayag. Wa gyud misimba mga kigalaan. So dili niligon oy ato lang sa sabton lagi og tarong ug ato ang basihan ang konteksto. Kini mga higala sa tinud-anay kini nga teksto mga higala wa gyud ni magtudlo nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay o adlaw nga pagsimba sa mga Kristiyano. Kini gihimo lang ni Pablo mga kahigalaan tungod sumala sa iyang sitas 28 yata no nga si Pablo gihimo niya kini nga bisan nga nagwali siya hangtod sa tungang gabi tungod kay nakahibaw siya nga dili na siya makabalik og utro. Unya ang gihimo sa iyang mga kauban nilakaw siya pagkabuntag naglayag ang siya pagkabuntag niglakaw. Wa gyud in taon mga kauturan unta og kini ang Domingo adlaw nga igpapahulay adlaw sa pagsimba unta ingon si Pablo sunod na lang ko adlaw pagkabuntag mag-worship ta kay adlaw nga igpapahulay ni wa gyud in taon mga kaigalaan. Wa gyud in taon. So dili ni nato dili ginito tinuod lig-on nga ambot lang nga anong gisigihan pa gamit nila kung mo kay nakabasa lang sila sa outdated nga version sa contemporary English version nga na worship. So mauna. So dili mga kaigalaan kay ang pagtipik-tipik sa tinapay sumala pa sa Acts chapter 2 verse 46 to 47 di ay giingon mga kahigalaan ha. Sa pagpadayon sila nagiusa sa matag adlaw sa templo og sa pagbahin-bahin sa tinapay sa kabalayan nangaon sila sa malipayon og putli nga kasing-kasing. Unsa matag adlaw mga kahigalaan. So sa aton ta iya untang pagpamatuod kon ang pagtipik-tipik sa tinapay mauna adlaw sa pagsimpa. Dili lang adlaw nga Domingo, adlaw-adlaw. Ana mga kahigalaan. So dili na tinuod nga kung mo kay nakabasa na sila dapat ginato nga sabton kung unsay gipasabot sa Biblia dili kay kita mooy musabot kita mooy maghaom-haom ang naa sa atong hunahuna mooy atong ibutang sa Biblia instead nga ang naa sa gipasabot sa Biblia mooy atong tangdawaton sa atong hunahuna. Now duha ra maguni ka teksto iyang gigamit. Mateo 28 bersikulo 1 adlaw ba ni sa pagsimba basahon nato sa Lucas mga kahigalaan kay pareho ra man nga panghitabo no diri sa Lucas 24 bersikulo 1 kung tinuod ba nga adlaw ni sa nga ang tuyo ni Maria no adlaw sa pagsimba diya. Basahon ko ni sa Amplified Bible mga kiglaan. Baton pa din ni Lucas 24 bersikulo 1 pareho nga panghitabo sa Mateo 28 mga kahigalaan diya. But on the first day of the week, at early dawn,
The women went to the tomb, bringing the spices they prepared to finish anointing the body. Mga higala, ang gisulti, ang gihimo sa mga niining mga bayhana katong gisulti sa Mateo 28 sa Marcos, sa Mateo 28 bersikulo 1 nga si Maria, ang ilang himo niadto sila sa lulubngan. Unsa ilang tuyo para mosimba kay adlaw sa pagsimba, dili mga kahigalaan, kundi para nga humanon nila, gidala nilang ilahang mga pahumot para humanon nila ang pag-anoint or sa uban nga version pagbalsamar kang Kristo. Now, karon kay nabasa man lagi nga si Maria diha ni simba. Siyang huna-huna adlaw sa pagsimba na naunsa. Pasensya mga kahigalaan, no? Na-excite lang ako mga kahigalaan. So, layo sa tinuod mga kahigalaan ang maong gipabarog ni Brad Danny sa karon. Sa tinud-anay lang gyud wa gyud niya na pabarog og tarong ang Ginoon, naghimo-himo lang siya iyahang kaugalingong argumento o iyahang gibasa-basa ang teksto, duha ra gani iyang gigamit. Nagpaabot pag yung ko nga iyaning basahon ang Revelation 1 verse 10 ambot basig sa iyahang rebatal iyahaning basahon dinhi ang Lord's Day Domingo murag magpaabot gini siya kayang basahon kay kun iyaning gibasa ganiya mga kaibigan di ako gi-prepare nga mga pangutana dinhi tanaw iyaning basahon Lord's Day nya adto siya sa Latin o sa kuan Domingo mao na adlaw sa pagsimba ay nang nisimba si nakatawa si Brother Nick kay no nisimba simba si mga kaigalaan. Kung iya man ginagamit na unta iyahanap po ng style pero nakahibaw mga higalaan dili jud na tinuod nga basihan, no? Ang Lord's Day sa biblical term mga kahigalaan dili na Domingo. Sa ilaha lang gi-translate galing nga Domingo. Time up. Daghang salamat. Sige brother. Okay, daghang salamat kanimo diha kay sunang Danny. So, ari na pud kita sa rebuttal 10 minutes sa Catholic Church. Bro, Danny, Bro Dan, palihog ko sa imong time. Salamat. Talahoron nga moderator ug ingon mo sad sa ako ang kaatbang o sa tanan nga mga naminaw. Kini ato ang pinangga nga kaatbang sa Seventh-day Adventist, Brad Dan Maasin. Kasagaran nilang pangutana asa mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyanos bisimba. Asa mabasa sa Biblia ang Domingo adlang ipapahulay o Sabat. Kini atong mga pinangga nga mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist kun atong hatagan ug naay mabasa moingon sila nga dili na maoy buot ipasabot. Dili na siya mao ang saktong kahulugan. Dili na siya mao tinuod sayop na. Naunsa man atong pinangga nga mga kaigsuonan nga mangutana og asa mabasa unyag atong hatagan ug naay mabasa dili man dawaton. Nya matod pa niya nga wala kuno nako na pamatud-an ang ako ang tema nga akong gipamatud-an. Miingon pa siya nga dili na kuno niya buo ni nga maong tema. Buti pa sabot nga sige na dai sir atubang nini maong tema. Apan tingala ta sa ato pinangga nga kaatbang nga dugay naman dai siya kining maong buhat sa pag debate. Apan subo natong palandungon nga isip negative side imong yung supakon ang tema nga imong dipirmahan. Unsay nahitabo sa akong kaatbang nga si Brad Dan Maasin nga kada pangutana nako imo ba ning uyunan o imo ba ning supakon? Iya naman hinung uyunan. Na dili na kay negative side. Kaya uyunan man ka. Dapat isip role sa negative side imo yun ang supakon. Brad sayop din na Brad. Na, ikaw kay mong uyun man ka. Di, klaro na kayo nga, wala ni mo na bungkag ang ako ang magulan nga gipamarog. Kaya na sa San Mateo Kapitulo 7, versikulo 24, 25 nga, ang usa ka tawo nga maalamon, magtukod siya og balay, daplin sa baybayon, pinaagi sa bato. Kaya nganong bato ang iyang gigamit? Aron, kung sa panahon nga ang baha, ang ulan, ang bagyo, mukuso-kuso, dili gayon. Mabanlas ang maong kamatuoran kay di pa hiluna man diha sa bato. Papan ang natabo nini ato ang pinangga nga kaatbang Brad Dan Maasin. Naisama siya sa
tawo nga buang-buang kung atong ipadayon sa San Mateo City 26-27 nga nagtukod og balay daplin sa babayon nga gipahiluna pinaagi sa balas. Kung moabot ang panahon sa tingbagyo, moabot ang panahon sa timbaha, kung hapakon kini sa mga balod, dayon lang kinig kabanlas kay gipahimutang man kini diha sa balas. Muna ang nahitabo sa akong kaatbang. Isip negative side, supakon kini mo ang akong mga pangutana. Unya, unsa ang nahitabo? Nganong ako bitaw kang gipangutana sa Acts chapter 3 verse 20. Acts chapter 20 verse 7 nga. On the first day of the week, we meet to worship and break bread. Ako bitaw kang gipangutana og tinuod ba niya o di? Mo ba ni uyunan? Mo ba ni supak? Mo mang uyunan. Pero mas pasabot nga wala kami supak nga ang mga Kristiyanos nagsimba kami ng worship, dili na simba. Gidagan pa siya bata pa niya nga Brad ka ng maong text to Brad, imong gigamit. Kung na Brad ka ng outdated. Outdated na. Ayok kayo na. Outdated. Igsoon, bisan pa sa teksto nga imong gigamit, wag gyud gihapon na usab, wag gihapon na wala. Nga ang mga apostol nagtipik-tipik og tinapay. First day of the week gihapon. Wag gyud na hitabo nga seventh day of the week. First day of the week lang gyud gihapon. Unya matod pa nimo bias na ang maong teksto. Saan man pag kabayas na maong teksto nga Protestant version man. Kung Catholic version na bias na. Kani ko man nimo maong teksto kay Protestant version na unya ang Seventh-day Adventist usa man nakapundok sa Protestante. Dapat laban mo laban na nimo. Apan nga wala man mulaban nimo. Ako nang gigamit maong teksto mga igsuonan. Ingon man sa akong pinangga nga kaatbang, ako nang gigamit dili tungod aron nga ako nang tuhan, ako nang gigamit kay bisan gani di ay ang mga Bible nga Protestant version wala mo dapig ninyo, wala mo laban ninyo. May pang Bible kay mutukan pa tinuod. Kunya matod niya outdated. Wala man ko nangutana nimo, og ang Acts chapter 20 verse 7 sa contemporary English version updated ba na o dili? Ang akong pangutana nimo ang nasulat sa Acts chapter 20 verse 7. On the first day of the week, we meet to worship and to break bread together. Tinuod ba na o dili? Kung sa iyang ubag mga kaigsunan, outdated na nga version. Dili mao ang apang pangutana. Na sa among debate format nga categorical question must be answered categorically. Ang akong pangutana, uyunan ba ninyo o imong supakon? Wa man sa imong tubag, uyunan ba niya o iyang supakon? Ito man naman siya outdated na nga version. So pa kayo sa debate format nga ang dili mo tuman na tema badlungon sa moderator. Kunya paano lang gali ko mo object kay ako na lang siyang gipasagdan kay mingon siya nga og mo object ka dili siya ka concentrate tungod ipangga nako ni akong kaatbang wala na lang ko mo object kay aron dili siya ma-distract. Kunya iya bang giingon nga ang mga Kristiyanos nga may simba adtong Domingo sa San Mateo 28:1 sa lubnganan. Wala kuno sa simbahan. Wala pa may simbahan na lang panahon na. Ang musulod sa simbahan nga pa magtutod simbahan. Gani ang mga apostoles magtipik-tipik sila tinapay, manimba sila. Magtago-tago man gani sila. Ngano man sila sa mga kauban nimong sabadista. Pamatyon man sila. Lutoson man sila sa mga sabadista. Niya, pasudlon minimong simbahan, pasudlon sila nimong simbahan. Asa man sila musulod nga wa pa may simbahan natukod. Unsa man na atong pinangga. Unya, iya pag yung gigamit ang Acts chapter 2 verse 46. Abi niya makapabor ni siya. Iya man nang giduot iyang gagalingon. Matod niya ang Acts chapter 20 verse 7. Dili lang gulo kay Domingo nagtipik-tipik ang mga Kristiyano og tinapay. Tinuod wala. Kami ng mga Katoliko. Kaysa adlawng Domingo, espesyal na namong Brad. Mao na adlaw namong pagsimba mga Kristiyanos, magtipik-tipik may og tinapay. Dili lang kaysa Domingo, pero ang Domingo espesyal na nga okasyon. Kaming mga Katoliko, kada adlaw mi magtipik-tipik og tinapay. Mao na'y katumanan sa Malakias kapitulo 1
bersikulo 11, gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod na sa pagsalok sa adlaw ang akong katawhan paghimo og balaan nga panatigon. Mga Katoliko may katumanan na, di man mga Seventh Day Adventist. Mga Seventh Day Adventist, 2 minutes. Sabado naman, Last 2 minutes. at ang Sabado naman, musimba. O dili ka mo pasabot sa San Pablo, pero kayo nga, dili ka mo katumanan ana. Dili din yung kaubang San Pablo. Kasi silang San Pablo, ang mga apostolis, kada adlaw man sila nagtipik-tipik. Ang sa mga Sabadista, gani, sa Sabado, wa may tipik-tipik og tinapay. O klaro na kayo mga kaigsuunan nga, wa gyud nakalumpag ang atong pinangga nga katbang sa Seventh Day Adventist. Bradan Masin. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Batal, wala kayo nag-objection nun, kiribatal. Rebatal man Dili na di ay. Sige. Kiribatal ni. Rebatal naman subo kayong palandungon mga kaigsuunan. Kaya nga atong kaatbang wa gyud siya nakalumpag sa gipabarog nato nga kamatuoran bisan tuod og kining inyong ubos nga igsuon yan o bag-o lang nga nagtuon nining maong buhat sa sangyaw sa ebanghelyo sa atong Ginoo. Busa ang atong kaatbang karon pakyas gyud siya sa iyang misyon aron sa pagluad sa pagtuan sa simbahang Katoliko. Nga Domingo mao ang adlaw igpapahulay. Gani mihatag pa siya nako og challenge, duha ka challenge. Permero niyang iyang gihar ang permero challenge akong gidawat. Wala ka mo padayon. Ang ikaduhang challenge ako gyapon gidawat. Wala gyapon niya gipadayon. Kaya nga naman wa man gyud mabasa didto. Iya lamang tong dugangan unya naro man as balaan kasulatan nga ang magkuha o ang magdugang sa pulong sa Dios sala. Delikado na itong pinangga nga mahimo ni siyang hinampak kay og magdugang og magkuha sa pulong sa Dios. Dugangan man ang mga hampak unya. Okay, time's up. Salamat.